siya di. Ay! Like. Mga nag-video eh. Biray! Biray! Manma. Kanang magluto tag paniod turon magkuan tag nilat ang baboy kanang kuy kalaha kanang ulmi tong kalaha niya lang panha kay dako to niya ato berta nimo. Ha? Ulmi din wala ka. Inamang ulam. Ayo, Auntie Berta. Oy, unsa man? Ulam daw si Mama og kalaha. Kalaha? Asa yung kalaha oy? Dira oh. Oh. Ako na ni iuli, te. Oh, sige, bye. Tomorrow. Wala, nakikula po ng asa man ito. Alam ko, hindi ko chlorine. Biray! Anak! Basta, pero kadula na po. Biray! Ay, dire. Ito, si Pagula Agron. Ato ito ilang katuberta, pangulam og kuan, kanang chlorine ka, manglabata. Ha? Sige na, mangulam kay, mangwaswas ko una. Ayo, Ate Berta, mulam na po daw si Mama og kloren. Usa man? Chlorine na pod? Usa may kapalit og chlorine? Dara, oh! Iuli na ako ni te. Oh, iuli na kaya manglaba pa ko sa kong panty. Sabi si Badang ko, siya kapal ng chlorine na. Katawat mo itong 5 men. Uy, buang. Uy, kayo. Saan man? Ay, nakuha ako akong Facebook ka. Ay, na lang kayo maglungag sa ko, magluto ko. Ginataang gulay. Ginataang gulay with Kenko, benobai. Ay, hapit ang naging panood ko di ay. Uy, nagluto sa kuog utan. Biray! Ali, dire, nagadula ron. Mukaan ka, magluto sa utan ha, mukaan ka utan. Oh, ato ito ang lang Ate Berta ka na. Ang ulan ito ka ng kadiro ha. Kaya magluto ta, sige na. Kaya maghaling ko, kay gutom na kayo. Bye! Ayo, Ate Berta. Uy, unsa man Biray? Te, umulam daw ko og kaldero si Mama kay magluto og utan. Ma, wadyo mo kapalit og kaldero Biray, abroad ba na yung papa? Utan ni Mama, te. Nabiray, uy, magluto ba ako kuan? Ginataang gulay with B vitamins, with potassium, magnesium, chlorine, o anti-dehydration din. Kuan pa, kanang anti-coronavirus. Unya na lang ko magluto. Inay mama ha, iuli ni ha. Kay, wala ba kong sudaan. Kung ba na, uli to niya. Uli na daw ni Mama, te. Iuli, Jod, yan kalaho pa na uli ha, ang chlorine. Ang sa manis ni Badang, uy na. Abroad, ang tayo mama, Jod ka palit ng chlorine, kalaha, kaldiro. Una, kay sige mag order ng Shopee ug Lazada. Taglibo-libo na mabayaran. Jud ka palit, kay sige pagwapa. 5 hours later. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Hala, magbara ko madiko tong saging di ay tong bara oy. Bara sa Kaya magtanong ko unya. Bara dili. Ay, pwede saging dito nanunon. Uy! Ano, kalot. Biray! Alay, sagod ka galagron ka ng pangulang saguan ba? Kanang bara dito na tuperta ni mo kay. Kulit pa na mo kay magkauntaan ni ka. Sige na. Dali, kay manigugtot ta. Ito tunutot ang utan ron. Muhulam daw bara si Mama, te. Unsa? Bara na pod? Unsa? Muya akong banahol man yan na pod akong balay. Kasi yung mama ron. Bungkal daw ni Mama og yuta, te. Ibungkal. Kumuluto ta, magluto pod. Og kuya kay si Badang, oy. Oh, panguli ba ito niyo akong gamit ha kay. Sabi mo ko sa kong bana ato. Sumpag na ko gabi eh. Oh. Salamat, te. Iuli rin ako. Oh, sige. Bye. A few inches later. There's a hero. If you look inside your heart, you don't have to be afraid of what you are.
hana nila. Kanta-kanta man. Ito. Kwarta. Deserve that you know will make a way. Maring, malay pa na karong adlaw maring. Unsay naa maring? Ay ka nang nadawat mo na kung 5 mil maring. Uy, malagi ka nang lipay-lipay guputag palit og kuan ba? Juice. Maring pa ka na. Mangulam ko si mong salaan kay nakulot makoy tunuan unya. Uy, gutom kayo. Gusto ko magtunog ka ng kuan ba sari-sari. O maring be, lagi na maring. Na maring, uy ka na ako gamito ng salaan maring kay magtunog ko karon ko sudan uli ato kung bana ron uto na ra ba. Naka nang maring, uy sige na maring bala ay batasan maring. Di siya kuri mo maring uy, lain siya kay ikaw hawa siya ko dili. Di na gyud ta magsilingan pa. Na ay siya pag inahan maring ha kay ako siya gipahulam gyud tanan ha. Kanang pagkamaot siya kay ba nimo ah. Subot ta sa kung bana. Sabay usay hulman nimo ani o kay akong bike. Kulang jud, kulang. Ikaw pira ba kayo? Pahulan ba jud ko ako bisan maot ani. Uy, maring, sige na ba maring ba? Pausan ko salaan maring. Uy, lain yung kagbatasan. Kanang kalaha, orto yung panguli. Itong chlorine lagi, orto yung uli ba? Ang aning mo, orto yung kagbatasan. Good. Good yung banang good na yun. Yung abot yung kwarta. Ubre mang good. Ubre, tagam. Ay, siya pag nanamaring hagi, pahulam yung good ako kalimutan. Ako kabalo, asa ko nagpulong. Ikaw, gasigre, pag-wapay daw. Diyo ka kapalit abro yung bana. Ako gani akong bana ni panday na gani. Ako ka bara, ako ka. Anong adlaw kay hulman mo tanan, ako ka man sa akong labunon. Ako kalutog paniud to kay imong gihulman ako ang kalaha imbis magtunod ang takko. Ito pag inana kay ako gyud magnagutin mo. Agad! Buang ka. Buang ka. Ito kuan ko ana ha. Agad. Nara o pikat. Maot ka nagsilingan, sumbong ta ko sa bana ha, sumbong ta ka sa ubana. Manawag ko sa abroad, wala way abroad, suyaan, di pa walang kalaha. Pakanot ang glory unya.